Nanabata? Amen? Matthew chapter 12, verses 33 to 37. Matthew chapter 12, verses 33 to 37. Ang punuan maila sa iyang bunga. Verse 33, kinahanglan nga walay sakit ang punuan aron mamunga kinig maayong bunga. Kung ang punuan masakiton, ang bunga ni ini walay pulos. Kaya ang punuan maila sa iyang bunga, mga bitin, hindi ingnan ang mga Pariseo, unsaon man ninyo pagsultig maayong butang, nga dautan man kamo. Kay unsa gani ang nakapuno sa kasing-kasing mauusab ang isulti sa bakbak. Again, kung unsa gani ang makapuno sa kasing-kasing mauusab ang isulti sa bakbak. Verse 35, ang maayong tao magsulti og maayo nga nagagikan sa maayong butang nga anaa sa iyang kasing-kasing. Ang taong dautan magsultig dautan gikan sa mga butang nga dautan nga anaa sa iyang kasing-kasing. Verse 36-37, sultian ko kamo nga sa adlaw sa paghukom ang matag usa ka tawo mohatag unyag husay sa matag walay pulos nga pulong nga iyang isulti. Kaya ang inyong mga pulong mauusab unya ang gamiton sa paghukom kaninyo aron maila kon kamo sad-an ba o dili. Magampo ta, Ginoong Diyos nga labing gamhanan imuhaning mga pulong o kami imong mga binuhat. Among paghangyo o pagampo uban ang mga pagpasalamat nga kining mga pulunga Ginoo tin-aw kaayo nga imong ipasabot sa kada usa kanamo. Walay malaktawan Ginoo. Gamitan ni nga mga pulong sa pagdudlo kanamo, sa pagbadlong, sa pagpanton kanamo, o sa paglig-on sa among mga pagtuo, sa pagpatubo sa among gugma diha kanimo, o sa pagdasig kanamo, sa pagpadayon sa kinabuhi nga makiglakaw nimo Ginoo. Salamat kayo, O Lord, nga sa mga panahon nga imong mga pulong among pagapaminawon, ang tanan amahan makabaton gayud sa kahayag sa kinabuhi o malig-on ang paglaom nga niining kinabuhi o Ginoo, tinuod nga kalinaw, kalipay o gugma nga way paglubad. Maoy among kuyog samtang may gininhawa pa kami. Dalay ko ng imong buhing pangalan, i-bless ang kada usa Ginoo nga ni akaron. This is our prayer in Jesus' name. Amen. There will be a day of reckoning. Duna unyay panahon or adlaw sa mga pagpanudya sa pagpaningil. Manay atong pagtuon karon. There will be a day of reckoning. Hinumduman to tanan nga wala ni nato na pangayo ang pasaylo, tanan natong mga binuhatan, duna unyay adlaw nga mangatubang taana, tanan natong mga desisyon sa kinabuhi, duna unyay mga adlaw nga atong dawaton, atong atubangon ang consequence, ang kabayaran, ang katalagman. And that is why if you do right, you will receive favor and blessing. Pero kung ang imong gibuhat dili mao sa mata sa Dios, sa mata sa tao, sigurado na nga dunay adlaw po sa pagpaningil, o sigurado nga kana nga pagpaningil makahuna-huna jud kang nasayop jud ko. Amen ba? So kanang naa sa imong tapat lingi asa inang paminaw giyon pag-ayo. Gisinyasan ras uban. Kusga inang paminaw giyon pag-ayo. So, doon na yung adlaw mga igsoon, gani kitang mga ginikanan, paminaw. Nagatinguha ta ng atong mga anak magtinarong yun sila. Ano man tungod kay, katong mga adlaw nga sa atong pagkabatanon nagpakasayok ta, pag-apot sa mga pangidaron nga naa na nato karon, atong gidangatan ang resulta sa atong mga sayop nga mga desisyon sa nanglabay. Nga naman kay katong adlaw nga nagbuhat ka, wala pa nimo nakita ang adlaw usab unsa kadako ang mahimo nga dangatan nimo.
So gigaingon ko na nang adlaw mubo lang kayo ang kalipay ng gipahuwam, pero pag abot sa panahon taas kayo ang kasakit o kagulanan, kay dunay gitakdang mga panahon sa pagbayad sa tanan. Hello? So kung nagtinarong lang unta ko sa akong kabataan, kung ipos lang unta nako ang akong kaugalingon, kung naningkamot lang unta ko. So, wala man, ni ata karon nga ning atong kinabuhi, lisod kayo, grabe kayo, kasakit, nga na. So, ato pong mga anak, ato silang ipasildanan, ayaw dyan lang himuha. Kinahanglang magtinarong ka, kinahanglang i-post ni mo imong kaugalingon, nakaandam na sa unahan ang prosperity, ang success, ang kadaugan, mo nang push yourself. Ayaw sa ni, ayaw sa na, ayaw ani, kanira sa kabalo na. Because they are the head of the families. So when we say head of the families, alam na nila. Yun bang papalik na sila, papunta pa lang tayo. Hindi ta maminaw ba? So, ang mga head sa family nagapasidaan. Ang mga pangulo sa mga kasundaluhan, nagapasidaan sila sa ilahang mga ginsakupan. Pangulo sa mga kapulisan, ang pangulo sa atong nasod, ang mga pangulo sa pamilya, ang pangulo sa iglesia, sa simbahan, ang pangulo sa katilingban, nagapasidaan. Tungod kay, dini atong gibasa nga kung daoton ang punuan, daoton pud ang mga sangag bunga ani. So kita mga ginikanan, magbantay ta kay usahay matingatan nga daoton man batasan ni akong anak, disakha na gikan. Kita may punuan. Mao daoton man manulti. Disa man gikan, kita may punuan. Pastor di man ko mamalikas, manong mamalikas ni ako anak. Punuan man ka, manong wa nimo tudloi. Ang punuan mo ay nagsustain og mga mineral, vitamins sa usa ka sanga aron mo daon siya nindot, aron mo bunga siya, aron mo bulak siya. So kita mga ginikanan, responsibilidad nato ingon nga mga punuan, mga leaders ingon nga mga punuan, nga ang atong mga sanga, ang atong mga ginsakupan, ang atong mga kaanakan, ang atong mga kakaubanan, ato silang sustinahan. Tabangan, para mahimo sila nga productive. No? So, ang nakabutang din ingon siya pagsulti, ang pinaka-highlights is kanang atong sinultihan, because ang sinultihan sa tao nagpakita ni sa bunga. Bunga ha. John chapter 15, ingon si Lord, ako punuan, kamo sanga. Nganong mamunga mantang, anong musulti mantang mga maot, mga pagpamalikas, mga daotang sinultihan. Nganong musulti mantang pagpangukom sa uban, nga sanga mangkata sa punuan nga mao si Kristo. So, sa pagkatinuod, doon ay nagpasanga-sanga lang, pero di gyud sanga. Kanang maingon ba, mura lagi na siya Kristohano. Pastor, kasimba na lagi na siya sa inyong church. Mura siya Kristiyano. Mura siya Kristohano, no? Kaya magpasanga-sanga ro da. So dapat kung ano yung punuan, yun din ang sanga. Mao punay bunga ngay produce. It's like lansones, nga namungag lansones. Di kay lansones ang punuan, ang sanga mangga, ang bunga rambutan. Tarungon nato ning ato ang kinabuhi mga ginikanan ha. Kay ato ni ipasa sa ato mga anak og makita po niya nato ni sa atong mga apo. Nga ikaw na malandong pulong sa Dios ang imong mga anak ng memory verse, ang ilang mga apo kinadaghanag verse. Nga kung ikaw nag-share sa pulong sa Ginoo imong mga anak, nag-share sa pulong sa Ginoo ang imong apo, nag-share sa pulong sa Ginoo. Di kay ikaw nagbisyo imong anak, nag-share sa pulong sa Ginoo, ang apo duwa ra ga cellphone ra tibuok adlaw gabi. Alam nyo, minsan pag naata sa church tulog, nga naman, sa sa Tagalog, lupay-pay, murag walay kusog, murag walay, ngano, tungod kay sa niaging gabi Sabado sa gabi nag-overtime og cellphone. So naay problema anak. Then karon ingon siya unsay natigom sa kasing-kasing. Unsa kani ang nakapuno sa kasing-kasing, mauusab ang isulti sa baba. Pero magkapsigig tigom og mga daotang mga pulong. So mao po'y imong masulti.
Muna sa mga magulang, sa mga ginikanan, ayaw padunggan inyong mga anak o mga pagpalmalikas, mga pagpanglibak, pagpanghukom, kay maunay mapuno siya kasing-kasing, maunay iyang buhaton. So kung napuno na sila mga God is good, mga pulong sa Diyos, napuno sila mga langit ng awit, napuno sila mga maayong butang, maunay ilang ikinabuhi, maunay ilang isulti, mamadlong pagkainas uban. No? Kasuway bataan na nga niyato si pastor sa inyong bahay? Niya kaaway o kalit imong anak na malikas? Di ba di ay ka ginikanan ka? Kabadlong-badlong pa, mga di ay may katudlo. 36, bantay ta ha? Hello? 36. Sultihan ko kamo nga sa adlaw sa paghukom. Ang matag ko sa kanato, muhatag ko niya husay. Sa mga muhatag ko niya og husay sa matag, walay pulos nga pulong nga atong isulti. Kanang imong gipost ng imuhang silingan. Gisulti nimo pinaagi sa Facebook. Pastor, wala na ko ni ato sa akong silingan, wala na ko nang libak niya. Pero gipost nimo sa Facebook, labaw pas panglibak. Kaya kung ato kasi imong silingan, siya ray imong nasultihan. Pero kung imong gipost sa Facebook, tanang friend nimo sa Facebook, nahibaw. Kamao ko ninyawa kung saon, no? Mas mugrabe pa ta ka chismusa. Mas mugrabe pa ang atong kahimantayon. No? Napagingon diha. 37. Kay ang inyong pinulungan, mauusap ko niya ang gamiton paghukom kaninyo aron maila kung kamusad-an ba o dili. Bantay ta, kay mo action o kanang mo shift o gamay ang ato ang pagtuon karon kay hisgutan man nato dinhi karon ang punuan o ang bunga. Nya, dako kayo ni siya o connection nato mga igsoon. Sometimes, pag nagka-problema ang church members or ang kaninga katawhan, sige kung nag-struggle, Lord, kung saan may problema na ako? Basig ako. Basig ng punuan. Basig ng leaders. No? May mga ingon anak. Ma-comfort na kagingnan ka ni Lord, ayaw kaguula na niyang tawhanan na, kaya di na ni mo sanga. Ha? Mao? Na, kana Jod, wala problema kinon yung kang di kasanga sa Ginoo. Ingon siya ang punuan, kita, simple ra kayo na. Basta may gibuhat sa punuan, nagwali, naluoy, nahigugma, nagtabang sa mga masakiton, nagpaubos, gibalusan niya maayong, nagbuhat og daotan, gibayaran sa iyang dugo, ang nagsakit kaniya, ingana ba? Nakita nga sa nga, kung sa may atong buhaton, sa paon, sumbagon ang nanagpa nato. Ikiha ang nanghilabot. I-post ang nangliba. Wala pa dyan pagsulti dito sa iyang post. Dili ragyot ko magtagad anang mga bahalag, mga hiwi inyong baba. Wala nagtagad pero gi-post. Pabiktim ba? Mas labaw pa hinoon nga nagmatinagdanon. Balag mga hiwi yung baba, matanggal, hurot yung ipon, magsakit yung dughan. Pero siya di ay mao'y natanggal. Maano na yung nagsakit o kaya yung dughan. Kabalo ka si Lord, dili matinagdanon sa mga butang na wala hinungdan. Mga butang na dili mapuslanon, mga butang na dili makapalambo, mga butang na wala labot sa atong pagtubo. Wala labot sa atong kalipay, wala labot. Di magtagad si Lord. Pero kita mayutang sa ngagas Ginoo pero matinagdanan ta. Listen to this. Pagka na problema ang punuan, hurot ang sanga. Pero kung ang sanga lang ang magka-problema, ang punuan walay proningan pa na sanga. Putlon eh. Okay naman ang punuan, putlon. So ang punuan always radyo na siyang okay. Ang sanga mo'y magka-problema. Munang proningan siya arong mulambo pag-usot. Pagka ang punuan na yung problema, hurot tanan. Tanang sanga, tanang dahon, tanang bulas, tanang bunga, hurot tanan. Muna nimo si Lord, ako ang punuan. Na mag-iskot sa ta og leadership, mag-iskot na kabayag leadership, kay ga-iskot mo ni direct punuan, kung kita nga mga leader sa komunidad, leader sa any group, leader sa dayong, leader sa panimalay, pag naapay problema, sigurado.
Sigurado yun na. Nga ang punuan pag na problema ang sanga sigurado hurot. Nagka-problema sab na sila. So munang ato nang isure pag-ayo. Ningon siya nga kung walay daot ang punuan, walay sakit ang punuan, nindot maayo ang bunga ani. Kay walay punuan nga maayo nga mamungag, daoton. Wala po'y daoton nga punuan nga mamunga o nindot. Gawas ni Ana, labaw sa tanan, walay sanga nga mamunga kung walay punuan. Muna ningon si Lord nga, I am the vine. Ako ang punuan. So kung anong meron si Lord, yun lang dapat para sa iyo. Si Lord nagpatawad, nganong galit ka pa rin until now. Pag nakasala ang imong isikataon nimo, ingon si Lord, pasaylua sa di pa mo salop ang adlaw. Kaya kung imong pasalupon ang adlaw, di na siya kasuko. Ang tawag ana niya pagdumot. Babagna sa mga pag-ampo, babagna sa mga panalangin, babagna sa mga pabor. Ayaw pa sa ngiling nga grasya, grasya, grasya. Kaya nga busag na taan na grasya sa Ginoo. So forgive ta, forgive. Sa dihang maka-forgive na ka mga igsuon, ana nga time, maka-antigo na kang mo reconcile. Mo pati liwala nga kini si igsuon ako o kini si madam naa sila'y problema. So ako nagpatawad naman ko, wow, hindutan na magpatawad. Pwede na kang maingon. Ayaw na tagad. Pasayluan na. Anong magdumot man? Ayaw na. Kalimtan na nato na. Kaya atong mga sugar, dili, mga saka. Dita pang high blood ron. Dili mo daghan ni atong wrinkles. Dili mo daghan ni atong bugas sa naong. Ang mo daghan nga bugas ang naa sa lumakon. Kaya maghatagay naman. Pero magdumot. Grabe, bisag abog. Bisag abog mo, agi kasi yung balay, kung mo pilit sa ako ang sandal, hapon yung itatak. Imuha na, di ko manghilapon. Hello? So, reconcile na. Kinsa ang punuan dapat maliwat ana. Listen to this. Sa Old Testament, dunay problema nga dakop maayo igsoon. Nga grabe ang kamatay, tungod lang kay daoton ang punuan. Daot ang leader. Ingon ta mo, ang pananaw nato ani nga church, dili lang kay usa, duha, tulo, upat, lima. But ang pananaw ani nga church is, ang mga tao himuong musunod ni Kristo dili sa relihiyon. Kamungan mo ani din, sunod sa Ginoo, ayaw mo sunod ani relihiyon na usan eh. Ayaw mo sunod-sunod sa unsay binuhatan sa tao, sunod mo sa Ginoo. Mauna ang atong ginapangandoy dili para sa atong kaugalingon. Nga Lord, makahimo ni o ingana nga simbahan. Ingana, grabe no? Mega church na ba itong atong giampo pa to, pero okay po kaya, gihapon kanila. Isagad na ni dito sa pader. Unya, palayaso na to si pastor dili. Alis ka na dyan, pastor, kaya extend natin doon. Tapos, ingani pag yun, dili lang kay igo lang, dadon, padaghanon ng mga tao, mamuduol sa Ginoo. Tudluan. Padlungon mo na. Pag muan ni kanini, ayaw expect na ang pulong sa Diyos hapuhap. Okay ra. Sagpaan yung kas pulong sa Ginoo. Mga tanakang anong sakit man kayo itong wali? Sakit ang wali kung naakay binuhatan nga against supak sa kabubuton sa Diyos. Pero kung imong binuhatan uyon sa kabubuton sa Diyos, bisag sakit pa ang wali, gabakpak ka. Tanawa wala ni pakpak kay against ang mga binuhatan. Katong namakpa, kung sino yung kasulti ato. Wow, mataro. Atong palakpakan ng Diyos, mga Diyos. Respect. Now, sa uban ng mga kasimbahanan, wala ning mga ingunaaning pak-pak-pak-pak. Hilom ra kayo, balaan ba? Balaan kayo, mabuntag. Grabe, pagkahapon ko suka mo pakpak. Sa buwangan. Sa buwangan. Sa mano? No? Pinumudos, ginodi mo pakpak. Like, pamino pa kayo. Si Lord ang nagbayad sa ato nga mga kapagyasan mo nang siya untay angayan mo nang kining ato pagdayeg, pagsimba, ihatas mo no. But
tamaan ni Rizal. Ako magawa sa una ko, mina sa buwangan. Di kariyo sa manok ka. Tingin na rin, isa rin daw. Nakaroon, pastor na, si pastor na. O kamo na yung mga paglaang pa niya. So, parang mas masabtan na ito pag ayaw mga igsuon kaning gitawag na ito, there will be a day of reckoning. Doon na unya adlaw sa pagpanudya, pagpaningil. Parang mas masabtan na ito ng ayaw, kaya ito manang connect ani nga punuan, mao sa bunga. Una sa pagtanong nimo sa punuan, di pa kakitag bunga. Kasi gusto nimo pagtanong nimo mangga, pagkaugma, tagakan na dayan ang imo ang atop o mga bunga. Ginara na po na. O say gusto nimo pagtanong nimo kalbasa, pagkaugma, magbiyahe na dayan ka. Imaino si Manding Pining, gasolinaan na ito yung multikal, Manding, biyahe kalbasa, mangga. So, naay adlaw. Nga karon nimo gitanom, muabot gayud ang adlaw. Kada nga lubi nga akong gitanom diha, after 5 years, 6 years, and 7 years, mamunga na. Ang bunga ana, lingkod lang sa punuan kay mumuon man na nga lubi. So dili na diha dayon gitanom nimo, pag-abot ugma, bunga na dayon. Unay ganahan sa mga Kristohano tapulan ba? Gusto magic nang mamusta na namang swertres. Ay pagkaugma mo gawas ang numero, karon kita nang ugma-harvest. Pastor, supak pa na ang Biblia nagsugok, makakaon ka sa bunga sa imong singot. Ha? Sabot-sabot lang? Magsabot na tayo, ani. So, dunay adlaw nga irikon. Wow, gitanong na ko ni katong last nga Thanksgiving Day, dito ko ukupay, humana ko ugali dito, nilakaw ko kuyog atong kinsa tong tawhana, unya nangayo ko duha, tulog ka puno ang lubi, akong gitanong, mao na sila karon, nibunga na, mara ka tuig. So, imong makita nga gikan sa pagtanong na ay adlaw nga mubunga siya, mag-harvest ka. Dili kay gitanong nimo dayon harvest. Ugma, dili. Kung sa gusto nimo tulog lang dayon, nya pagkaugma na harvest. Mo nang karon nagpadayon kas pagpakasala. Kay wala man nimo nakita nga gidisiplina dayon ko sa Ginoo, nga gilatos dayon ko sa Ginoo. Hinumdumi ni usara ka punuan, usara ka bunga sa lubi ang akong gitanom diha. Inig bunga na magsunod-sunod na daghan kaayo nga mga bunga. Paghurot ani nga lain nga bulig, lain na pud nga bunch, lain na pud nga bulig. Unsang salaa nga inyong gihimo karon one day. There will be a day of reckoning, and sa day sa judgment mas lala kaysa sa imong gibuhat karon. Mas lala. So, murag nasunggo na kaya sa mensahe sa Ginoo. Okay pa. Kanana si mo tapad lingyan ay okay pa ba ka? Ay murag kaulion na. Ay uban mo yung malasa ni pagkasimbahan ako. Timingan mo pumaw ni Wale. Malasa pagkaanhiyan ko. Listen to this. Pag muanit ta sa church, siguroon nato nga atong tuyo ang Ginoo. Di kay muanit ta simbahan. Kunya pag uli nato magampo ka, may mananayon ka Ginoo. Ninduta kayo, bibo kayo sa church. O dito pa ka Lord, ginagawa ha. Makibalo yung ka Lord nga. Bibo kayo. Na may mga taong ingana, muanira sa church. Dili Ginoo mo ituyo, niya uli. Na-realize din. Induta, bibo kayo. Lord, o dito pa ka sa church, ginagdibuhan. Kabalong takagaunsa sa giwaling pastor, Lord. Grabe, no? So, gitakda ang tanang panahon sa pagpangani. When we say reckoning, husayan, hinumduman tanan. Muna nga, ang atong mga sala, dili na siya ma-appeal sa reckoning, sa day of judgment and reckoning. Why? Kay bayad na bayad, gipapas, giwala sa dugo ni Jesus. Diha, muna siya ang dako kayong epekto sa mga panahon nga gidawat na nato ang Ginoo. Dili lang kay gipapas yun niya, gipasaylog yun niya. Now, paminaw pag ayaw mga igsoon, kung galing doon na may mga membros at ang pamilya mga pabadlong, ayaw suwira. Ayaw kopyaha. Di kaya, si Papa sira din ako din, magpakasira din ako.
Ay, si mama sira. Ako din, doble-dobling sira. Ay, maguwang na ako, manigibuhat, labaw pa akong buhaton. Dili. Ayaw kagingawa man ko nawali. Nga naman, bisag wala ka na sayon, unsay naas pulong sa Biblia, ikaw nakabalo kung sa'y maayo, kung sa'y dili. Remember this, na maayo ni mong buhat, pag-ani ka nun ng mga maayo. Pero magtanong kag hangin, ani ka o bagyo. Now listen to this, because nag-isgot ta og day of reckoning, sa pagbuhat nimo sa sala, dili diha dayon nga magdasmag na ka yung dead end. Dead end. Hunong ng agianan, wa na kalutsan. Mana. Dili ko na dayon. Chances si Lord. No? As I said, nga dili pareha ka ng tanong kag lupi niya, pagkaugma bunga dayon, dili. Naay adlaw. Nag-set si Lord og adlaw. Karon, kung mabuhat po kang mga maayong nga butang para sa kaymayaan sa Ginoo, ayaw ka ditso-ditso ingon, Lord! Nagsimpan ako nimo ko sa katuig. Sa usa katuig, Lord, nagsimba ko. Nanuwan na ko'y panalangin. Nanunugaya man nimo gitubag akong bakampo. Sa tinuod lang, dili si Jane mo'y nangandoy. Nga maingon siya, Lord, at the age of 25 na ano ko'y trabaho. Si Lord mo'y nagbutang sa panghuna-huna. Di ba? Ano mo'y iyang maampo? Kaya may kayong ibutang ni Lord ang iyang kabubuton sa imong kinabuhi. Kunya, maupoy imong maampo. Di kayo nag-ampo ka, Lord, at the age of 25, magbulan na may. Lord, at the age of 25, Lord, makatrabaho ko, matangtangan na ako ang kaaway trabaho mo. Lord, at the age of 25, mag-bankrupt ng negosyo na si katawo. Wala tayong mga pag-ampo, atong pag-ampo mga igsoon, puro nindot. Pero sa ay kabsan tagpailog. Si Lord dili, ikaw rin gustong magdali. Dili siya lang ay. Perfect si Lord, ang timing ni Lord. Pero ikaw nagdali. Kanang mga gustong nagdali diya, gusto ka karon dayon mas senior citizen na tatanan? Kay magdali yun? Ayaw sa, relax sa, ayaw sa ha. Kanin sa'y unahon, kanin. Nagyo iyang skin. So parang masabtan na itong ayo ang mga mensahe, mga igsuon. Kay ato man yung i-connect pag na problema ang punuan, daot ang mga sangag, mga bunga. Nga i-connect nato ni mga igsuon kanang ingon diha, the day of reckoning. Pagtanindot ni mong pag-atiman ang tanong, Kuya Junel, sorry, Lord, imong ngalan, mahimaya. Nara ko'y nadunggan niya. Dito, libot-libot may siyang patuhan, manukan, pabuhan, iruan. Dagang po iro sila ha. Napoy upuhan. Nang tanong ba? Ingon siya, pag atimanon ni mo ni sila, tanan, kaning mga manok, kaning mga, one day atimanon po kanila. Amen. Mupangga sila ni mo, muhatag ni mo mga itlog. Pag magka-birthday, muhatag sila ni mo o karne. So kung atimanon, so kung imong tanawon, pwede na ito nga mahimong punuan ng atiman ang mga sanga, kining mga gipang atiman, mga pananaw, mga hayupan, mga... Praise God. Pero usaha dili ka, kabantay nga giatiman ka. Kaya nga no, imong kagaling mo rin imong gibantayan. Pag ang tanong, may mga laya na din inikuha ni mo ana, mauyog yun na siya, malaksi. Pero para to siyang kayuhan, munang pagbadlungon ka sa dinikanan, badlungon ka papa, mama, badlungon ka ni pastor. Blessed ka dapat. Masaya ka dapat. Happy ka. Pero ka na makadungog ka gwali. One day ako ngayon magwali diya. Puro nag-yung blessing akong isgutan. Ano nga pastor, sige rin pangigo na ako. May batasan, mururog mo yung nagpakaon ako. No? Ato mga ginikanan, magbalik-balik og sulti. May nga napunta pag-sulti nga, mura mga plakang guba, mama, oy. Mura kag cellphone na basa. Balik-balik.
Pero sa pagkatinuod lang, kung mubuhat ka, di na unta kasultian, di bakit balik-balikon ang gisulti. Amen. Kadakan ka nakadungog ka ingon kang tapulan. Di ba tama? Unsa kahay hinungdan? Kay buutan ka? Mga ginikanan, mga papag mama. I-opposite na lang nato ha. Ano mga maldita, hingalin lang buutan. Wow, kan kay ka makisulti na ako. Oh, lamig ko kay ikaw mo tubag-tubag mo. Kapalipay. Kasi sa Ginoo. Gusto mo gingana? O, karon mas masabta na ito ning ayo. Sa mga naka-Facebook, nakaabang lang sa Facebook, sa itong live karon. Paminaw mo ayo. Pumahimo, inyong mga anak. Sulti sa sila. Papaminawa sa sila. Tungkol kay importante kayo nga sa atong kinabuhi. Dili ta kanang mahimo lang ang mga punoang daoton og bunga. Chapter 34 Genesis. Unsa nga verse pastor? Tanan. Mga dilog jo mo yung tanan mo ba ayan ako natarang mauli ani ron. Genesis chapter 34. Kay chapter man ito ayon ingon siya. Usa ka adlaw ana si Dina ang anak nga babae ni Jacob og ni Leah namisita sa mga babae sa maong dapit. Si Sikim nga anak ni Hamor ang hilabihan or hibihanon o pangulo sa maong dapit. Pangulo ha? Sa batanan, pangulo sa maong dapit. O, din na, punuan ni siya ha? Punuan. Listen. Pangulo sa maong dapit, si punuan, si head sa maong dapit, opisyal siya sa maong dapit. Ingon diha, nakakita kang Dina o gipugos niya kini pagdala o kilugos. Pangulo ka sa maong dapit ha? Ang iyang gibuhat, ingon nga usa ka pangulo, ang ayan balik. Gipugos niya si Dina nga gilugos. Oh, padayon na, verse 3. Apan nagkagusto siya kang Dina o nahigugma kaniya, busa, gialam-alaman niya si Dina. Sagi ragod sa imong gidangatan, pakaslan man bitaw tikaw. Anos apa, ining maminyo na kuning atong anak? Usa kuning mo pakaslan? Mauna pa rin anak, huwag kaminyo. O yan, ingon niya sa verse 5, nakabalita si Jacob, papa ni Dina. Kamong mga amahan, sa kayo yung buhaton o yung anak ma. Adi na itugod sa Ginoo ha? Basig na napoy mo na si Bako ipalayo. Ningon diya nagilugos ang iyang anak, apan kay ang iyang mga lalaking anak dito pa man sa kaumahan, uban sa iyang mga kahayupan, wala siya'y gihimo o gihulat niya nga mahiuli sila. Pataka-taka kag sulong-sulong dito ikaw ra usa. So dapat pag naay problema, alam ng buong pamilya. Hindi ka imo ra sulo-sulo, hindi mo madisgrasya ka. Pag naay problema, huwag agad-agad mag-react. Dapat mahinahon ka, dapat prayerful ka, dapat wise kang mumove, mulihok. Di kay pag-abot sa problema, paandar is mo to, padakan kaya kusgan, nadas mag dito sa iskina. Duha na problema. So relax lang siya. Pero lagot na kay siya. Imagine na, usara ni, unsi kabuok nga anak niyang lalaki kay wapa na tao si Benjamin, ikaunsin ning babae nga si Dina. Na-rape pa dyan. Nya, listen to this. Hibihanon ang naka-rape. Race sa hibihanon, dili Israelite. In other words, foreigner. O para mas masabtan na ito kayo, Filipino o Korean. Gusto aning mga Israelita kung naa sila ipakigsaad sa Diyos. Nga dili sila pwedeng maminyo o tagalaing race. Ila ragayod nga mga sakop nga parehong nag-ila o nag-respeto sa Diyos. Ang problema na rape man eh. So grabe ang ilang kalagot. Kay gawas na naka-covenant sila sa Ginoo nga dili sila pwede
ma-involve sa lain nga mga race, makig-fellowship sa lain nga mga race. Ang problema, narik gipugos. So lagot kayo ang iyang papa, pero relax na siya. I said, pag gitanom ang maong kahoy, dili dayon ugma ang bunga. There will be a day of reckoning. Wala siya diretso dirin ni pakita sa iyang bunga, kasubok nga musulong na dito dala o masinggan. Kita dirin, bisabihin na ang Kristiyano, hindi ka paino. Diretso atake. Ikaw paino ay na-disgrasya. Huwag ha, kay gituluan tas pulong ta Diyos. Huwag lang diya. Gamay lang kayo na eh. Las dos, kumanata. Busa kiingnan ni Sikem ang iyang amahan. Ipamalay ako aron maasawa ko siya. Mga Pilipino culture, mga igsuon, na gitawag og dawri-dawri. Palihog lang, natong mga Kristiyano, di nato na himon. Kanang maminyo, kaning bayhana, o yan, mamalayan na ka, musulti kas ginikanan, mayon na ng ginikanan, pila may bugay. Pila may dawre. Dawre, tawag na, dili daw ni. So, mudiman na dayon, grabe pa eskwela na mo, aning among anak, karon nakahuman na maminyo na dayon, so uli eramis among nagasto, tulo ka, 15 ka sa akong nga bugal, tulo ka takwanan ka kilo nga baboy, o 30,000 nga kwarta. Wala pa labit sa gastoon sa pamalayo, wala pa labot sa gastoon sa kasal. So atras ang lalaki kay nanguyab laging mapan establish. Wanang ampong at age of 55 stable na ko. So atras sa siya. Atras sa siya. Karon. Sabot-sabot ramon po sila kila. Nga maunsan naman na og naa na. Kaya mo manay mahimo. Ang babae na anay balunon. Kalimtan na to tanang grabe na insulto na sa pamilya. Sultian ta mo sa time nga namanika na sa Tagalog. Ako yung nahiya. Nagpunta ako sa bahay na ng misis. Pag abot na mo dito, grabe sila mo nag-prepare, kami may namalayo man din. Grabe kayo. Nakaana dyan ko pagka-Christian lagi. Takarabdasmag. Grabe nyo kayo. Kaana dyan ko, nanay din nga favor. Nga sa kasal na, grabe. Huwag yung kay madunggan nga ang taga-kalalakinan mo yun. Grabe po ng mga taga-bayinan mo yun. Bisan pagkuhan mo, tabang ta sila. Huwag po yung taga-bayinan mo yun. Ganun, taga-lakinan sila. Untay manang mamot, sila untay mo toyo, kanang litsod, sila untay mo buka kaoy, sila magluto. Tugat-tugat ninyo. Huwag kay madunggan yung anak pag Christian. I tell you, pag naay kasal ng mga ingon anak dire, kita nga mga kakaubanan dire manabang ta. Hindi kayo manunghat ang maon. Prangka-prangka ha? Huwag na ka ikatampo. Kaya Roger ha? Yes, kaya Roger, pag ninyo ni mga kaibala, o uska po, itugot sa Ginoo. No? Tested and proven man ko ng nga may isuon nga kung mo bless ka, i-bless po ka sa Ginoo. No? Maamis na lang, ay, gani ninyo pagtrabaho, giunsa, nga naman nagtinapangay. Kaysa uban lahi, magsugod ang kasal pa naman dekorasyon. Huwag ka na makainis, gisingot pag-ayo ang pamanhunon kay mo pinamughaw kahoy, gaaso pagkat kay basa. Naman na ang kasal. Puti pa ang litson. Grabe mga igsoon. Kanigirip! So grabe ni nga insulto kayo ni. So ang amahan ni Sikem na Hebreyanon, mga pangulo ni sila sa maong dapit sa komunidad. Ang amahan ni Sikem nga si Hamor, miatok ang Jacob aron pagpamalayin. O nahiaton kini sa paghiuli sa mga anak ni Jacob sa pagkadungog nila sa nahitabo. Misilaog ang ilang kasuko ngadto kang Sikem tungod sa iyang pagpakaulaw sa katawhan sa Israel. Listen to this. Isa lang tong nagka-problema, pero ang maulawan tibuok races, tibuok katawhan sa Israel. Kaliwatan, tibuok kaliwatan. Kabantay mo, usa ra ka apelyido ang nagpaka
nagpakasala dito, nya pareho mga apelyido, o nya mo naog ka sa labas, mayon dito, haka ng mga pundok, haka ng mga ungyot, haka ng mga katubig. Madala na ang tanan. Sulagot kayo ni. Kaya kung ang ila palang untang anak mo nagpakasala, sigurado sunugo nila ni nga buhi. Pero kay na-rape man. So dupli kayo ang ilang kalagot tungod kay nag-covenant sila sa Ginoo nga di mi pwedeng maminyo, Lord, o dili magtutuon nimo, dili mag-alagad nimo. Unya unsaon maningan gi-rape man. Unya wala pa gyud sila'y tingog sa kalalakinan ang tanan. Tingog sa mga Hebreanon. Ningon niya pagsulti sa pagkaybaw ni Jacob, wala siya nitingog naghuwat sa iyang mga anak. Sa pagkaybaw sa mga anak, lagot kay sila pero wa pa sila naningog. That is why disgrasya kadayon kung react dayon ka. In name dumi, there will be a perfect time of reckoning. Una kay planuhan di kay diha-diha dayon. Need taog time. Natay plano nga mauni. Need taog time. I-pray pag yun nato. Tiguman pa nato. Andaman. Hello? O problema ni. Iduol ni si Hamor. Niduol ni si Sikim. Si Hamor, mayor sa maong dapit or gobernador sa maong dapit. Pangulo ni silang pamilya. Anak niya ni si Sikim. Nga opisyal po sa mga napit. Nidoon nga to kang Jacob. Jacob, saan man na? Nga nahilaptan man ng imong anak. Siyang diragog na rin. Naigumam po na kong anak. Manubag man po niyang pakaslan. Usahay, abig na disgrasya na. Moingon na lang tang... Kasli na ha? Luwa ni mo imong utok. O di mo na pakaslan. Masaya nga na no? Wata ka ba nung mas matorture po ng bata ha? No? Muna ka mo, mga babae, anong takatakag dasmag? Kaya basig na kauyon mo niya, pero bisan ganit ang iyahang pamilya, wak kauyon sa iyang batasan. Bantay mo, ano, pansimbag, kamay bahala. Ang church, mga igsoon, ang atong parents, ang church, ang parents nato direct, mo protect dyan na sa ato. Ang leader sa church, mo protect dyan na sa ato. Diretso. Di mo nanghid ni pastor. Di mananghid. Si Jacob, formal ito eh. Before nangyari ito, si Jacob ni Adto ni Laban, nananghid siya, managkagusto siya sa anak, o nagtrabaho siya for 7 years para ni Rachel. Nga mahimo niyang asawa. And nahimong 14 years, kay si Leah o si Rachel man ang gihatag. Kay kaniya ito, pwede man duhay asawa. Karon di pwede, kaya tawag na kabit. Wala ka, lingkod, pagtarong, dakpo ng Scorpio. Hindi, konduktor. Tapos, ang nangyari, baliktad. Ako nung akong kabataan, nananghid ko sa amahan. Nag-work ko for 14 years para aning anak. Karon doon ako'y anak na babae. Gidlit, suraugin mo na, Pero hilom ra sila. Hilom ra sila. Kining naasa, Ginoo nga igsoon, mahinahon, nag-iisip ng tama. Di na po dito yung patay-patayan, matirang matibay. Nag-iisip ng tama. O, padayunan sa nato, ha? Marap ka ulit-ulit ito kakaayo. Verse 7. Uli na. O, verse 8. Mingon si Hamor kanila, ang akong anak, nga si Sikim, nahigugma sa imong anak, sayo. O, sige, kisulti niya. Ang akong anak kasi Sikim, naigugma si mong anak. Dapat yang isulti, ang akong anak na si Sikim, ginogos ang imong anak. Sige, gugma. Ang gugma, manglogos, mamugos. Mali. Kana mga ginikanan na masayop ng atong mga anak, konsentidor mo. Si pastor pa isulungon, badlungon ng yung mga anak. Pagtukod ang simbahan natong na mangga. Ikaw may pastor, mga anak may live sa mga pagdayay. Mingon si Hamor kanila, ang akong anak na si Sikim, naigugma sa imong anak, busa, ang iyon ko ikaw sa pagpaasawa. Ipaasawa siya sa akong anak na si Sikim. Lisod,
Samot ang kasuko, samot ang kalabot. Mahiusa kita pinaagi sa kaminyoon. No? Ipaasawa na mo ang among mga ulitawo sa inyong mga dalaga o ang inyong mga ulitawo mahimuusap nga mga sawa sa among mga dalaga. Na mabahin na maghimo mong pamilya. Ang amahan ni Musimba, ang asawa Musimba. Yung mga anak, kasama ka ko yung na. Ato kong papa. Ikaw, ring mama, langit ta, sila yung pino. Tara! Ipaasaw! I-mix man nila. Di man mo tao do Ginoo, aman nila o Ginoo. So, napailain nga gi-offer, makahimo ka mo sa pagpuyo dinhi sa among dapit. Ipon ka na mo. Makapuyo ka mo bisan asa. Makapatigayon o makapanag-iyag mga kabdangan. Lami ang offer, di ba? Gatuo ka ang Kristo anon dali ning anod og mga offer sa kinabuhi. Kana nga gi-offer bisag pila na ka bilyon. Kung dili na makapaduol nimo sa Ginoo, disgrasya ka. Amen. No? Yung mga lalaki makita na gani smile, moingon na dayon nagugma siya nato. Assuming. Assuming kayo. No? Moingon pa dyan, pastor. Nagugma dyan na siya ako, pastor, kay bisag asa ko muling ko, tuwa siya gatanaw. Mato ko dito, anak siya. Unya, una siya, ato ko dito, mo anak siya. Sige siya, sunod-sunod na kong tanaw, pastor. Ang tinuod di ay, galikay-likay na siya ni mo, ikaw mo'y kasigi sunod-sunod. Nalita pasagad pag mo ko, maminaw ta both sides. Ha? Sa may gisultian sa may gisultian. Pinakamalipayon nga pagsimbag pag-alagad sa Dios mga igsuon. Kanang bahala usahay alanganin ning atong pagkaon basta kay malinawon malipayon nagkuyugay ang tibuok pamilyang nangalagad sa Dios. Hello? So, gi-offeran siya. Then, in verse 11, mingon si Sikim kang Jacob, wa pa katingog ang taga. Bayinan, ani? Ang biktima, ang side sa biktima, wa pa nakatingog. Pero nag-iisip sila. Sabi ng verse 11, unya, mingon si Sikim kang Jacob, ug sa mga lalaki, igsuon ni Dina, tuguti ako sa pagpangasawa kang Dina. O ihatag ko bisan unsay pangayoon. Isulti lamang kon pila ang dowry, ang bugay, o ang mga gasa nga gusto ninyo, o ihatag ko kini kaninyo basta maasawa ko lang si Dina. Mga amahan, inanay, ibaligyan na yung mga anak. Bala ko'y sakyanan ng maminyoan na basta kay tinuod na nagkidlakaw sa Ginoo. Amen. Di kayo katunak, kay naisiman, tulunay barko. Sa kada na barko na babae. Grabe, samot na ilang kasuko. Kay mura my goodness, unsa man eh. Yuta kay pwede lang paliton. Motor kay pwedeng hulog-hulugan. Ayoko sana. Ayoko sana. Nagprotekto sa akong anak si Kizaya. But usahay ang atensyon mahatag palabaw sa tanan sa mga young people because anak sila spiritually. Pagka nagka-problema na sila, problema po ang church. O baka sabihin ni Sikim o ni Hamod, it's okay Jacob. Kay mag-usap man niya tapuhon, inig matawa na ni bataa, ididikit, ikaw nidikit Jacob. Tanawa kung saan nakasakit sa ako Tanawa. Usahay na bang mga igsuon kining simbahan himo ora natong pangayuan nagpapel. Pwede ra dili na lang natayagi simbahan na permana na. Dara, it's okay. Papel mo kahit uyo. No? Lisod ni nakahintang mga igsuon. Lisod ni nakahintang. Pero sa church mga igsuon ang
ang father's love na munang na-agree acceptance. Di na mo ingon dito ating kanang imong inahan wala na dire nga ari mo dire ano nga na mandi iyo mo si mandi diba manding na grabe itong mga panahon na sabi ko ano nga naman wala ko ni ato pastor, ngambol lang ko kakuha. Mana man diay? Ni ato kasing-kasing dito pos Ginoo. Ngana na lang. Ato nga time, grabe ang confession ato. Human sa dedication. Akong anak pastor, si Man, akong anak na. Demand nila pastor, mauni. Ngay mo usang anak, Jismel. Tung usang anak nimo, Jimel. What? Sabi ko na day, ngana. Di ba di ay ang kasing-kasing lang sa tao? Di ba di ang una-una lang sa taong nakasabot pag ayaw ang iyang kasing-kasing na nakigugma mo nang mabuhat siya? Malang magpinuksanay man. Yung di na mo buhaton. Problema kag na kay mga kuhaunon sa church. Mga papel husayunon sa church. Si, pagpadayon sa tanong, abot mo kaya. So, dera, verse 14, mahinahon silang nagtubag. Miingon sila, dili kami makatugot nga ang among igsuon maminyo o dili tinuli, kay makauuwaw kanamo. No, sa mga nangatawa, kay wa nagbasa Bible, tanaw ha. Tanaw din. Sa time ni Abraham, miingon si Lord kay nagkabinan sila, Abraham, ang tanan nimo mga kaliwat, mo alagad, mo sunod ka nako, og naa sila'y pakigsabot nako. Busa, ang tanang kaliwatan sa Israel tulion. So, ni atong adlaw, gituli niya si Isaac. Ang tanang kaliwatan, nagtulion, pagpakita nga nagrespeto silang tanan sa Diyos. So, insakto ning giingon sa mga igsuon ni Jacob, nga niingon, dili kami mubuot, kung gusto mo, tulion tanan. It means, tanan mo ila sa Diyos, tanan mo alagad sa Ginoo. But ang problema sa tribu sa Hibihanon, kay willing ra silang magpatuloy, wala sila kasabot sa kabinan. So, useless. Wala sila kabalo kung sa'y purpose. Pag nagkasal, wala kabalo kung sa'y purpose sa kasal. Pag mag-dedication sa bata, wala kayo bao. Nabi pa itong manding mga ninong lang makahinumdum o Pasko. Pero mag-ampo na, di mahinumduman ang kinugos. So dapat everyday manunta na. Kung wala ka pa eskwela ang ginikanan, ikaw may nanaad sa Ginoo nga muninong ka, di suporta rin. Hello? Di kayo mukuha kag ninong araw na ibayan sa pare o sa pastor. Ay, ani, ibayan ni. Kasi, pilaman di ay. Sakitas tughan mo. Bisag ilubong na, di yung ka. So, mamatay na ka, pabayron paghapon. Ano, dili ba rin ita makaalagad sa Diyos na wajud tayo? Bayan. Ako pa'y naulaw. Ako pa'y nauwaw. Nga naman, sa kadaghan nga blessing gi-share na mo, nag-alala pa sila. Si Lord na bahala mag-uli sa mga panalangin. So, unya, makapangasawa na kamo sa among mga dalaga o kami makapangasawa sa inyong mga dalaga o mupuyo kami, tipon kaninyo o maghiusa na kita. Mone ang gisulti sa mga anak ni Jacob. Apan kung dili kamo magpatuli, mamahawa kami o dadon namo si Dina. Si Dina rin na kayo. Kasi mga Dina dihang galing. Di na yung kumusap. Nakauyon si Hamor o si Sikim ni of course, kay Pangulo man ni si Sikim o si Hamor, lahat ng sakop sa tribo o sa komunidad, sunod. Selfish kaayo ni. Panganday raso sa katao, damayon tanan. Verse 18,
nakauyon si Hamor o si Sikim niini. Busa wala maglangan si Sikim, nagpatuli kay nahigugma man siya kang Dina. Si Sikim mao ang labing tinamod nga sakop sa iyang pamilya. Miadto si Hamor o ang iyang mga anak, ang iyang anak nga si Sikim sa dapit tigumanan dito sa garaan sa lungsod o giingnan nila ang ilang mga katagilungsod. Paminaw pa kayo, nagpatawag sila ka assembly. Para mas masabtan ha. Nagpatawag sila ka assembly. Unya ilang gidasig ang ilang maging sakupan ng mga Hibihanon, ningon sila, mahigalaon kining mga Israelita, kining mga tawhana. Busa, tugutan ta sila sa pagpuyo dinhi sa atong dapit nga walay mahiabot, nga walay manghilabot kanila. Total, dako man kining atong yuta, mga asawa kita sa ilang mga dalaga o ato usab nga ipaasawa kanila ang atong mga dalaga. Apan kining mga tawhana muuyon lamang nga magpuyo tipon kanato kung makikiusa kanato kung kitang tanang mga lalaki magpatuli sama kanila. Again, unsa ganito ning tuli? Dedikasyon o promise nga gikan sa akong pagkahimugso hangtod ko mamatay mo respeto ug mo alagad ko sa Dios. Gibuhat ni sa mga Israelite. Pero karon buhaton sa mga Hibihanon, bisan og Hibihanon na. Yes. Bisan og wala sila nakasabot nga kini di ay covenant nga moalagad sa buhing Dios mo nagbuhat sa langit ug sa yuta, dili sa mga Dios nga binuhat sa tawo. Ingon ang verse 23, sa ingon niini, dapa, wrong motives. Sa ingon niini, maato ang ilang mga kahayupan. Next, mga kabtangan o mga buhi. Akong minyuan ni si Jeremy Liman Katubig kay arong maako na tong katuphan sa iyang papa. Wrong motives. Susihon daan o unsay naas mga unsay nahuptan sa mga pamilya kay maako na ni tanan. Unya ningon diya pagsulti. Ang kabtangan o ang binuhi busa muuyon kita nga sila mutipon kanato. Gusto mo kinganin? Gusto ba tani? Oh. Galing ihay matag decision good. Ingon ang verse 24. Ang tanang lumulupyo nga nagtigong dito sa ganghaan sa maong lungsod. Miuyon o nagpatuli ang tanan nilang mga lalaki. Listen to this. The day of reckoning has come. Verse 25, paminaw. Sa ikatulong nga adlaw, samtang ang tanang lalaki nag-antos pa sa kasakit sa ilang tulik. Duha sa mga anak ni Jacob, si Simeon o si Levi, nga mga igsuon ni Dina, mikuha sa ilang mga espada. Misikritos sila sa pag-adto sa lungsod o gipamatay nila ang tanang lalaki o gipatay nila si Hamor o ang iyang anak nga si Sikim o gikuha nila si Dina sa balay ni Sikim nga og nanglakaw sila. Ang uban usab nga mga anak ni Jacob miadto sa lungsod o gitiwasan ang mga samdan o gikuha nila ang tanang mga butang nga may bili tungod kay gipanamas-tamasan man ang ilang igsuon. Gidala nila ang mga karnero, ang mga baka, ang mga asno, o ang uban pang mga kaptangan dito sa maong lungsod o sa mga kaumahan. Ako nag-warning ko sa kada usa nato. Tungod kay kung dunay usas membros pamilyang maghimo og kaulawan, dili lang kay si Sikim nga naghimo sa kaulawan ang mahiagom, apil pa ang ginsakupan. Munang kanunay tang nagpasidaan sa pulong sa Dios. Nga kung muanhi ta dinhi Dios ug ang iyang pulong may atong tuyo aron atong ikinabuhi, di kay moarera ta kay pa-attendance ta. Dapat Dios joy atong tuyo. Kay nasayod ta ani usara ni pangulo ang napalpak ani kun dautan ang pangulo, kun dautan ang punuan, ang sanga, ang bunga, daot pod.
So kay leader naman nga nadaot na compromise na pakasala. So ang mga punuan, ang mga ginsakupan, misunod kang hamor o kang sikin. That is why kung ang inyong mga ginikanan o ang inyong leader, doon ay maayong pananawon, suportaran, dili kay sinahan. Di kay pirahon noon paubos. Tibuok kabanayan ani. Nahimong gera ang Hibihanon, batok Israelite, nasud ni. Usara kasala, pangulo pa dyan. That is why imbis ipanabi ni mo si pastor, imbis ipanabi ni mo imong ginikanan, imbis dauto ni mong leader, suportaris mga pag-ampo, kay di ni robot. Makasala. Knowing nga kung ang driver nga nag-drive sa sakyanan atakihon diha og kalit kusog kay ang dagan sa bus nga puno sa pasahero, ambak na tanan. What will happen kung ang leader, kamo mga anak sigtubag-tubag sa inyong mga ginikanan, karon ibutang sa inyo una-una, karon adlaw kuhaon ni sa mama sa papa, mabuhi na ba ko? Kamong mga anak nga mabuot-buot, ibutang sa inyo una-una kung kuhaon ni sa mama karon. Kaya magbuot-buot naman ka. Makastand na ba ka sa imong kaugalingon? Kamang wala na kinahanglan og leaders. Masukok, konsultian kung badlungan. Ibutang sa imong huna-huna, pangutan na imong kaugalingon. Makaya naman ako nga mustand ko sa akong kaugalingon. That is why ang atong mga leaders, atong giampo, ang atong ginikanan, atong yampo, nga magpadayon sila o himog mga desisyon, mga buhat nga nakakalugod ng Panginoon, nakahimaya, nakapalipay sa Diyos. Then atong suportaran. Suportaran nato. Especially, ako mong gihangyo, tabangan dyan nato, suportaran nato. You know what? Daghan kahit ang mga kakaubanan sa Ginoo nga wa pa naabot din. But since pag-lockdown, nagsugod na sila simba sa Diyos, lagi silang nakaabang sa live. Kahit nasa bahay lang sila. What if naana sila din hitanan? So naatay pananawon nga ato ning inaton, Kinsay naghataga na si Lord. Isaiah 54, inata ang mga tulda, mamauli silang tanan, palak di, gamita ang tanang dapit. Amen. Nya musupak taan na. Grabe ang kadaot. But listen to this. Ang reckoning, ang day of judgment, ang katalagban, ang kamatay, wala nahitabo sa adlaw nga girep si Dina. Nga naman, there is always a time, a day of reckoning. Sige kag tago-tago diha buhat og sala. One day, na ay time na gitakda si Lord. So I encourage you nga stop na. Kapay pangutan na niyo unsa man kana na kay uyab, Kristiyan na di. Wa pastor, wa. Unsa man ka? Kuan mo ka? Pastor, hindi mo natin na. Kala natin magaling na tayo. Kinsa makamutudlo na ako, bata pa na. Layo pa ka kasi natan, listen to this. Wa di ako'y nagtudlo nimo. Ang diha ng daan sa wa pa ka natawo ug ako, mao'y nagtudlo nimo, gigamit lang ni. Gusto ka ikaw na pud paggamit? Pwede. Pwede kayo. Si Lord nag-isip siya kung sa'y ikabubuti sa future. Blessings and prosperity. Listen, when Jacob went to Laban, siya raw siya. But nahimo siyang productive. Nagtrabaho siya for 7 years. Naangkon niya si Leah o si Selpa. Then nagtrabaho na po siya for another years. Nakuha niya si Rachel o si Bilha. And then nagtrabaho siya another 6
year ni daghan kayo ang iyang hayupan. Karon na kinusara siya ni atong bistiray baon, muuli siyang grabe ka abundansya og daghan kay siya sakop og mga sulugoon og mga hayupan. Yan ang gusto ni Lord na mangyari sa tao. Nga di ka mapabilin iya nga ikaw ra ingana ra ka waynahot, but bubuan ka, provider ka, hantagan ka, pauswagon ka sa Dios. But ayaw natin mag-cooperate. That is why, bisag unsa ka lisod, moingon ang atong ginikanan, eskwela. Ang teacher po, bisag unsa ka lisod, ang grado, maluoy na. Ug ako paningamot, sige lang, marong magtulit ni. Sige lang, paningkamot dong. Ang buhatan ni, ipasaron ikaw dong. Mutabang na. Ipus na. Pero ayaw. Ato lang tanawon, unsay nakakaroon. Unsay nakapalipay ni Sikim karon, wala na niya nakita nga pag-abot sa panahon kamatay sa iyang banay o sa tibuok nilang tribo. Imagine, na-twist ang tanan nga panghitabo. Iyang girate si Dina, unsay kabayaran, kamatay sa tibuok kabanayan. Usa ka bunga imong gitanom, magsige na kag-anig, daghan kayong mga bunga. Buti kung isa lang ang na-rate, but sila tanan patay. And listen to this, unsay ilang wrong motives, ningon sila, nga kung ining mga Israelita, atong tugutan mo puyo ba nato, atong tugutan nga magigminyo nato, di ang tanan nilang mga hayupan, ang mga kabdangan na, maangko nato. But gitwist ni Lord, human sa gera, giilog ang tanan nila mga hayupan, mga kabtangan, o ang ilang mga kababayinan, gipanghimong mga sulugoon sa mga Israelita. Wala ko na ginikanan, walay nangandoy og ingon ani para sa inyong mga anak. Ang church walay nangandoy og ingon ani because ang church nangandoy nga ang tanan na ay panalangin. Sa panahon sa gutom na ay gikaon ang tanan. Sa panahon sa katalagman, ang tanan secure. Hiluna, manipayong natulog, ligon ang pagtuos Ginoo, walay gikadlukan, walay gikabalakan. Sa panahon sa pagsulay, sa panahon sa tentasyon, ligon, padayong madinayigon, mainampuon, maunay tinguha. But dinhi ang leader mo'y naguna. So kung anong mangyari sa punuan, pag ang punuan, putlon, hurot ang sanga, hurot ang mauni. Nabitik sila. And listen to this. Wise to si Jacob at saka yung mga anak niya. Kini mga tao nag-aalagad sa Diyos, dunay kaalam. Wise. Akala nyo, diretso, ay, may blessing pa naman, may blessing pa naman. Inig-abot, 1 millionaire, oh. Pag-abot ang panalangin, palit tayo na ni. Akala nyo ganun. Pero si Lord gusto niya mag-isip tayo. There will be a day of reckoning. Dunay adlaw sa pagpanudya. May mga adlaw. Nga ana o niyang panahon na mabatik yun nato ang grabe kangilad sa bunga sa mga sayop nato ng mga desisyon. Wrong motives ito si ano? No? Kaya, wag niyo pag ako, mga igsoon, dili po ko mo judge, ha? Wala tayo. Kaya wag man takabalo sa mga pamaagi sa Ginoo. No? So, pwedeng ako gamitin ko, inong dumine, nga si Hosea gipaminyo sa Ginoo og babaeng bayaran. Kaingon ko sa Lord, unsa makahalagad ko nimo paminyoon ko nimo babaeng bayaran? Then sa diyang naminyo na sila, nagkaanak na sila, nibiyan na po ng babae, nagbabayan na po. Ningon ang Ginoo, Hosea, baliki siya. Nga dili magtotoo, nga dili alagad. Oh, higugmaa siya. So ni ba, Lord, humali ako, hindi pa kaulawan, nagalagad ko nimo, karon ingani magyatan ako, maulawan ko, pero ginawat niya kay kapabuton sa Dios. So, minyo na po sila, nakaanak na po sila, tulo na ilang anak. Ang babae, balik na po pakasala. And then, giingnan si Hosea sa Ginoo. Hosea, gihimo na ko ni arong makasabot kag unsay akong gibati. Nga ang imong bana, ang imong asawa, naglimbong nimo sa
daghang panahon. Maunay akong gibati sa diyang ako ug ang akong katawan ng Israelite. Mubalik na ako, mubiya na ako ug mukuyog sa laing Diyos. Mubalik na po na ako, mubiya na po ug mukuyog sa laing Diyos. Maunang akong ipasinati nimo aron mas makasabot kag ayo sa panahon nga muwali ka, nakasabot kag ayo unsay akong gibati. That is why maka-feel jud si pastor o grabing kabugat. Maka-feel ang atong ginikanan o grabing kabugat tungod kay kana nga kabugat gipabati sa Dios sa ilaha. But when Jesus Christ sa diha nga hapit na ang adlaw sa katapusang gabi nga mag-ampo siya kadlawon dakpo na siya. Nabati niya ang kabugat o sa iyang gibuhat, miluhod siya ang siya, Father, kung kabubuto nimo, kuhanin ko pa sa kasakit. Pero imong pagbuot may matuman. It means nga kung doon natin kabugat, don't be discouraged. Ayaw ka. Amen. Ampo sa Diyos. Doon sa Ginoo. Di ka binagsaon imong panulisok, ikaw pabugat sa kakain ako. Umalis ka sa pamamahay na to. Mula ngayon, 3 na lang ang anak ko. Wala ka ilang Ginoo. So na ay mapalpak, matagap sa sala. Take versikulo. Di pa saylot ikaw. Pangayo ko saylot sa Ginoo. Una-una ang pag-ayo. Kung sa may pahimong mo abot ani. Kung sa may outcome niya ani. Kay dili raman karon ang panahon ng kalipay. Doon naman dyan yung mga andam. You know what? I always pray and I prophesy. Then nahitabo gayon. Diha tayo mga time nga naghilak ta nagpasalamat. Nato si Sis Bilin. Lord, one day, si John makauban gyapon to namo, malipayong tong magpasalamat, pagsimba nimo. Malipayong makiglakaw nimo. Naas John karon. Palakpakan nato sulod. Maghikot at puro John. Sa time, si Nora, buhit pas Nora, sa Nora. Mga anak, gagmay pa. Asa si John? Nambot, pastor, kuyog man to silang kuhan. Kano sa nila, tulog na kaanaw, ni ulit. Wala may pagkaon, wala may pagkaon. One day, si John, gamiton nga tos Ginoo, maghakot na tong manimbahay, ato nang yampo nun. Grabe, yung motor nga, gubaon, gamito, biyahe-biyahe, pasakay, sa kitsa. Maunay mo hakot og manimba. Grace of Veronica. Ayaw tong olino. Asa mong, tong liit og laki, asa? Isa mo magpayo. Asa? O na? One day, kanang imong Bernard nga maguwang. Ampo lang. Karon siya na'y galing o Bible study sa ilang balay. Monday, every Monday no. Mga yatag schedule na dito. Jadi makamo drive, padadaan kang driver. Magbutang mo barrier. Hello? Always lang isulti. Pareha atong yung gisulti at sometimes makaanak ko pas Lord, kini mga tawhana wa naglisod. Dato ni silangan naman ni mo dool ni mo Lord. Paro kayo wa naglisod. Pagka mga tao nga naglisod, mo dool na kanunay sa Ginoo dili nila ibaylo ang Ginoo mo ampo na pagdayeg mangayo. Yung wala din si kuan, wag yo tong naglisod. Wrong decision. There will be a day of reckoning. Sa time nga na-rape si Dina, wala diha dayon gihukman. But naghuwat sila sa pagkakataon. Perfect ang judgment nga gipakanaog, ang gilusad nga judgment. Perfect. Walang kahit isang nakaskay. Naangkon nila ang tanang mga kaptangan, pati ang yuta. Naangkon nila ang mga kababayinan na himong masulugon, patay ang tanan nga mga. Perfect ang judgment. This time, bisag really perfect imong pagpakasala. Sa day sa judgment, perfect ang judgment ni Lord.
Ayaw huwat atong white throne judgment. Pwedeng karon buhi patahok man ta sa Dios. Kanang padad-an ka og something nga makarealize kang sayop ko. Kita na to? O, buhi pa ba? Kaya pa ba tanan? Amen? Amen. Na-bless ko kaayo ko. Why? Dinhi sa atong palibot. Ako, nang add ba ni sila sa ako, blin mo kalit ang message. Friend ko ni Ma'am Berry, ay, friend mi sa Facebook ni Berry Olina, Veronica, niya, tanaw mi sa wali, niya, nindot, paminawon, add, hindi, karon, nasunod. Katong uban diha sa mga plano ninyo, ha? Dikon, Risya, ayaw, malimot na po meron, salamat nga naka. Listen to this. Isa lang ang nagpakasala. But grabe ang judgment. Tanan, tama? Amen. So gusto ko sa ako nga kinabuhi, sa akong wife, sa akong pamilya, doon ay blessing si Lord. Kamo, unsa man yung pangandoy. Knowing na kung usa na mo, ako o siya ang magpakasala, tibuok na mong pamilya, damay. Kamo, kumusta? Ecclesiastes chapter 10 verse 1, mahimong baho ang usa ka pahumot, kung sagulan o patay nga langaw, o ang jutay kabuang makadaot sa labing maalamon o tinahod. Maalamon o tinahod ni Sisekel. Mahal kayo ang pahumot, ako kayo ang pahumot, butangan ko sa baho nga langaw, nabaho na tanan. You see, nga sa usa ka komunidad, sa usa ka certain group like this, sa usa ka clan sa apelidog na adihay magpakasayop. Kamantay ka ana, o naay dito yung nakapatay. Ngayon na dahil, kanang mga katubig, mga killer na, ay padukulan na. O, inklorinal, may usap inklorinal, manghilabot. Kanang mga inklorinal, manghilabot na. O, naay kurduban nga, manglibak, ingana ko ng mga kurduban, mga libakira. Oy, example na ni ha, wala tayo mga ngalan din ipang. Kaya mga buyan, ingana ko na sila, himantay yun. Oh, ingana, di ba? General na dayon, maunin na itabo, nga usa lang kapahumot, himutangan na langaw, nabaho na tanan, gusto ka? Mao nang sigit among gina-encourage, pagtuan mo sa gawas, pag kinabuhi nga dunay Ginoo. Kay kung magpakasala ko dito, muingon na mga tao, kanang mga Christian, kanang mga hallelujah. Sisikim rin nagbuhat, tanang hibihanon, apil. Gamay lang nga langaw, gisagol sa gamay pamot, baho na ang tanan. Hello? Si Pastor ay gahay ko ulo, naapil na si Insi. Muingon na, ka na mga, mga gahay ng ulo. Usa roon ka. Muingon na yung mga. Kunya ang tinuot kung nagahay ko ulo nakadungo kung sa iyong gisulti. Ha? Agahay ko ulo. Ecclesiastes 10:1, mahimong baho ang usa ka pahumot. Kung sagulan o mga patay nga langaw, ang jutay nga kabuang makadaot sa laing maalamon. Tingang ka mga bright, mantaning ako mga anak. Ngano man yung nang graduate man sa University of ML University. Mobile Legend University. Sa among kapanahonan, Counter-Strike. Terrorists win. Niya, o mutapat o klasik Sabado, mga absent mi, kay mutanaw may mga Dino, Power Ranger. Let's vote in. See, sounds? Voltis Fight, mutanaw Ghost Fighter, mutanaw Dragon Balls, unya ini, mukawas na maghukas, humagtanaw Dragon Balls, maghukas-hukas tayo, unya, si Tsuhiro na, ha? Mutanaw mga ipo makunutsi, katong
Katong to ang kartoning nga boxing. Nga dugay kayo. Nisumba og Lunes na abot ang kinumo sa nawong Merkules. Kaya nagkakating. Mag-istorya pa. Kinsa dire nakasulay mula sa puso Esperanza, Rosalinda. Ngalimbungan na kanaw ka, darong. Wala'y taga-90s dire na. Hello? Nanay dyan mo palpak o sunod o teleserye. Maapil pa kagilak-hilak sa kagabihon. Unang karoon, good, this is the message. Wow, Lord, thank you. Kinsay nagpakasala, leader. Kinsay nangamatay, king sakupan. Unsay problema sa kumpanya nga nung isirado, wrong administration. Ang nag-lead. Karon kinsay na nga sacrifice, kinsang mga kinsakupan na ngamatay, na walang trabaho. And you will see 11,000 na walang trabaho. Daghan. Pati yung nasa mga bahay na walang trabaho, di na lang manghugas ka na wala ang ilang teleserye. Sorry, minsan yun. Wala na yung probinsyano? Na. Kasalanan mo. Kaya sabi, pag ikaw owner ka sa kumpanya, yumaman ka, hindi dahil sa iyo, dahil sa mga tauhan mo. Kaya alagaan mo sila, bigyan mo ng tamang sahod. Pag nagkasakit sila, hindi sila makatrabaho, tagayin ka mong sweldo. With all benefits, bigay mo na lahat. Total, sila naman ang rason ba't kayo yumaman. Alagaan mo sila. Sabi nga, pag inalagaan mo yung mga itik at mga pato, mga tagaan mo kan lag-eg. Ba't wala? Karon kinsay ilang gipaon, kinsay gibutan nila sa kalsada. Mura nagsisiti mo si Amor, sila mo'y palpak. Di na mga tao giblame si Jacob o ang mga anak ni Jacob. Imbis na mo ampo. Ba't ka na-goal? Anong nag-goal mo kang nasirado ng teleserye? Okay lang mag-goal kaya magbuba ang TV, Kuya Bernabe. Pero mag-goal kaya nasirado ang mga station diha. Pagbasa Biblia. Aplihin mo Biblia kaya nasirado na sila. Si Sikim, si Hamor ang problema. Magbayad ka ng buwis. Ayusin mo yung mga tao mo. Tagayin sila sweldo. May mga kasi tawag anang aksidente ka nga naa kay bayad. Insurance ko sa pilain. Casual. Kasi mga bright diha palingog na mo. Ba't wala? Tapos karon i-blame ang judgment ni Jacob o sa iyang pamilya. Si Jacob nagasubay sila sa balaod. Sa ilang covenant sa Diyos. So ngayon, kung sabay na sa balaod, sige, kani mo na itong subayon, daghang na nag-uol. Nga nung dili taga-chance, yes, taga-chance, pero kanili man, ato bangon ang ilahang, umuingon na sila. Okay, kini mga tuig, pila man ka-bilyon ang wala na mo, nabayari sa among franchise, pila may penalty. O sige, amo nang bayaran tanan, o aplihin namin. Di man sila mo angkon, so na. Pila ka mga workers nila, ang automatic lang way na dawat. Automatic lang papahawaon. Walay mga nadawat na benefits. O see? Tapos i-blame mo si Jacob nga nung gi-judge ang Hibihanon, si Hamor, Sikim, o naapil ang ginsakupan, 11,000 daw. Nag-uol kag apil nga na-shutdown, nga sila mo nag-promote sa imong anak karon na imong uwagan. Sige. Sige. I-challenge mo kaugalingon.
Imong anak di na maminaw nimo kay sige na lang katanaw TV. Unsay nakita nila sa TV? Mao na po ila. Dahil karon naguol ka. Buti na lang kung sa TV naauntay wali bisag 1 hour na. Ini udto tudluan. Mailantad nyo ang totoong kayo. Pagkahapon tudluan na po. Tagurhay asawa. Pagkagabi tudluan na po. Okay? Ano to? Tagaag strategy ang mga tao nga okay ra og mo rebuild basta kay tarong ang plano. Rebuild gihapon ang tawag ninyo. Mo man gihimo sa show kada gabi tulo na katong iba para human. Di ma? See? Kanang 5 ka tuig ug imo nang gigasto paminaw sa pulong sa Dios. Tapos nasira, Kuya Bernabe. Sabi ni Bernard, nakatuyuan si Lord Pastor. Timing pag-uli ng pastor, nasira yung TV. Mag-start namin Bible study, Pastor. So, una niyang wali, kulba pa. Diba? Tama? Maghadlok pa. Sa ikadwa, ikatulog, lunala, nag-ayo. Isulti na yun yung mga palpak. Bantay mo, napay sunod Lunes. See? Mauna na kaso. Muna na pamanandungan ako kagabi. Na kung ikaw pangulo sa usa ka kumpanya, or owner sa usa ka kumpanya, or pangulo sa komunidad, pag tinarong, hinumdumi, pagka ikaw punuan, nagka-problema ka, damay lahat, Sikim at Hamor, sila nakasulat dyan para may basihan tayo. Tapos i-blame nyo si Jacob. Kaya mga kongresista, sunod-sunuran kayo kay... Magpakabait na tayo po. Wala ko'y gi-blame aniha. Because teleserye po ko sa una. Tigsunod. Munang kay balo ko anang mga teleserye. Unya na-inspired pa dyan ko nga, one day mag-mascom dyan ko, mag-college ko, nya mahimo kong broadcaster, mahimo kong reporter sa TV or anchor, tighanay sa balaod. Imagino, no? Wala ka diri sa pulpit karon tuwa kas DYRD. Unya mosulti ka dito, ano na kita ipagkapalong sa sugang dagitaw. Oh, gahong dagitaw. Asyok ka. Sulti ka dito. Electricity ba, gahong dagitaw? Ano ba? May madunggan sa DYRD mapunta. No, so diya ko sitan atod ng one day mahimo jud kong ingani, mahimo jud kong ingani. Pero mas labaw di ay ang pangandoy sa Dios. Nadili lamang kay magsugilon ka kun sa pangitabo inis palibot. Hisgutan nimo na hitabos palibot, labaw sa tanan. Hisgutan nimo ang gibuhat sa Dios. Asa ka ba inyo? Mas labaw pa gyud ang pangandoy sa Ginoo. That is why. Baayong udto na tong tanan. Pagka nagka-problema ang punuan din. Pagka nagka-problema ang mga leaders, sigurado na na. So di sana yung mga ginsakupan mo, dili mo blame sa government. Mo ato unta ka sa atak iya, sana nagbayad tayo. Sige, hingi tayo ng suri. Ilan bang years? Ilan bang channel inopen natin? Sige, bayaran na lang natin lahat. Tapos hingi tayo ng suri. Tapos gawin na natin ano lahat. Okay sana. Pero kay mo ingo naman kang, mali, tapos kinuha mo, inayos mo na, sinabit mo, di pwede na. Mali. Yes, maluoy ta. Kadagan nawadaan sa trabaho. O baka naluoy sa daghang nawadaan sa Ginoo. Nangyaw ta, ito silang i-encourage. No? Na less na imong bayranan ron sa bill sa kuryente. Nga imong anak, mag-Bible study mo, mambire. Kaya dyan di na sila mga guol. Apil na lang ta, ano man. Di naman sila mga, mang taroy kuan. Kaya man, sarado na.
the general's daughter. Sinusutian ta mo lahat ng kumpanya. O, di apa? Isa lang pagkakamali. Yung G and... Ano to? G and T? Ha? Pareho. O, G and T. G and T ba to? See that? Okay? Kasi problema. Nindot kayo na sila service yo. Lami kayo na sila. Doon na lang mga gingsakupan na napakasayop na videohan. Nagalabay-labay sa mga padala sa mga tao dito sa sakyanan. Ang upan dito pa sa taas ng tugdon. Taas sa sakyanan. Yan ang videohan. Karon ang sabi ni Duterte, pag naamoy problema, pasirado tamo. O karon, pag nasirado, si Sikim Ra, ang mawad ang trabaho, o si Hamor, tanan. Kaya nga ingat tayo. Dinhipod ani nga church. My goodness, naghangyo ko sa kada usa. Amping yun ta. Kaya nagka-problema ka tayong lahat. Damay-damay na. Natuo kang nahulog ka dito sa sala. Malinaw na tulog imo igsoon. Grabe. So, dapat ay nabidyohan, nagipanghiling ang mga ipadala. Gibidyohan, gipangbungkag ang ipadala, gipanghiling ang mga envelope, mga dapat ay mga something, gipangkuha. Nabidyohan, na-upload na po. Isa lang ang nagpakasayop, pagsiradoon na tanan. Munang lesson na unta ni sa mga panahon karon. Pero ayaw pa rin matutod. Daghan pagyapon ka ayaw. Oh, before, kisay, kuhaan ka ron, mayor sa Manila. Before anak nga mayor. Before anak nga mayor, unong tingali, o pilato ka transformer ang gibutang. Padong sa kapitol ang supply nga kuryente. But, nanong dunay mga nakakonect dito nga mga kuryente, mga wire, nga tuwa paingon sa mga apartment, sa mga business establishment, pero ang nagbayad, ang munisipyo. See? So pati yung mga establishment na nagnakaw ng pera sa munisipyo, sa paagi nga di siya kala kabayad o kuryente, kaya ang munisipyo rin bayad sa kuryente, gisirado. Kaysa mga trabahante nga naa dito, wag na po'y trabaho. Si Siking o si Hamor may problema. Damay-damay na lahat. Kaya hopefully, masabtan na to ang kaparaanan ng Diyos na kailangan ang tama, yun ang tama. Pag mali-mali na, walay itolerate. Kung gisurinder pa niya niyang anak, bisan pag leadering ako anak, nakasayok ni, nagpakasala man ni, kamay bahala ni. Kay balaod, doon na balaod. O nakalapas mi sa inyong balaod, sige, dawato na mo ang consequence. Kung yung anak ng unta, buhay. Yung tribo nila masigla. Padayon ang pag-uswag. Konsentidor to si Hamor. That is why ang punuan daot sa nga o bunga hurot yun na. Maunit ang nahitabo karon. Hopefully nasabtan nato pag-ayo ang pananawon nagihatag sa Ginoo sa atoa. Please mga anak, dili pa ulahi ang tanan. Stop na taon ta sa pagpakig-argue, tubag-tubag sa tong ginikanan. Cooperate ta sa pananawon. Before ka mo sukol, before ka mo insist sa imong kaugalingong gusto, butang na da sa imong ganauna o kaya naman imo nga karong adlaw mawala na sila. Hinaot nga nasabtan nato ang mga mensahe, pinangga ta sa Dios. That is why badlungon ta, tudluan ta, kay pinangga ta sa Ginoo. Remember this before we will end. There will always a time for reckoning. Nabuhat ka karon og mataraw na kapahimaya sa Dios, hinumduman na ay naka-schedule nga panahon ana. Nabuhat karon og mga pagpakasayo, ayaw kabalaka. Hinumduman na og naka-schedule pod ang mga panahon na maghukom na unya.
ako ning i-open para nga kitang tanan magpasalamat sa Dios. Kini nga ministry pinangga kayo sa Ginoo. And makita gyud nako na siguro wala mo nakabantay, grabe kayo ang blessing ni Lord. Na yung mga tao makailan ako, wala na ganito kakuan. Minsan magpamuta na sila, pastor, sa time sa pandemic, nawad ang trabaho ang tanan. Kinsa man gyud sa pamilya ni mo diha nga walay trabaho bisag tulo na lang kaadlaw, upat pa kaadlaw, or duha na lang kaadlaw sa usa ka semana. Or kinsa may problema, unsa may sige nagpaluwag. That is why kung naay mga panalangin nga maabot, praise sa Ginoo, pasalamat sa Ginoo. And akong wife ug si Lord, kahibaw yung kayo si Lord nga wala jud mi gikuhaan bisag piso. Kung kinsa na naka-intended nga blessing kay maoy pangalan, amo jud nang ihatod. Because nasayra namo ang principle na kung magsugod ang kanindot sa punuan diha sa Ginoong Hesus, mausab ang mga sanga. Ang mga sanga mulambo, mutubo, musanga na po. Managpasalamati ang Diyos. Ampo sa kanunay. Please, tabang mo o suportar ta sa atong mga pananawon. Look at, mauna ni karon ang ato ang atigumanan, muinat pa ta, trabaho unon pa, wa panahuman sa likod. But still, atong tan-awon ang ato nga budget, dili pag yun ingon anak nga makapahuman yun siya. No? Siguro, karon nga week, kanilang usa ka jealousy mo yato ang wa pang to nasirado. And after next week na san, sige, makaabot usa ka puste ngana no. But sa nanglabay mga adlaw dihay mga blessing nga gihatod ni Lord gipaabot sa ato. That is why paspas ta naka kuan og mga gamit para sa kaymayaan sa Ginoo. So hinaot ang tanan, doon na dyan tayo nasabtan ni ining maong adlaw. Listen, doon na may problema sa itong pamilya, sa relasyon, sa bisag kung sa diha. Ayaw ka dali-dali o react, there will be a time of reckoning. Manahimik muna, mag-pray. Si Lord mo ibahala. And kung doon ay dapat pasayloon, patawarin mo na ngayon. Kung doon ay dapat dasigon, dasiga, din mo kaugalingon, himuang nga channel ngadto sa uban. I see some of you nga kaning ato mag-post puro na gilingani pero karon puro na pulong sa Dios and naay mga resulta, naay mga bunga. No? Ingon gud siya pagsulti, pastor, kaila ko nimo kay kadto si kuan friend me. Unya nag-follow ko sa mga wali kay bisan og lahit ta nga simbahan pareho ra man ang Ginoo. Unya lahit man gud ang pagpasabot sa mensahe. See that? That is why do it for God's glory. Manindog tang tanan mga igsoon. Dalaygon og silimbahon namo kamahan. Daghan kayong salamat Lord sa tinaw kaayo nga mga mensahe nga among nadungog niining maong adlaw. Salamat kay Lord sa grabing mga pagtudlog, mga pagpadlog o sa pagbalansi sa mga wisdom, sa mga kaalam nga ngayon among mahutdan niining maong adlaw. Salamat kay Lord na dili namo baliwalaon ang mga mensahe nga among madungog Ginoo. Na sa among pamilya Lord, amo diri hinumduman. Na madamay-damay Ginoo ang among kabanayan ug among minahal kung doon na miimo nga paglapas sa imong mga sugod kana o Dios. Forgive this grace, O Lord. Forgive this church. Forgive thy people, O Lord. Sa inuha ang mga ginikanan, sa inuha ang mga pamilya. Ayaw kami kisaling buhay, O Diyos. Hinuhi kami sa imong mga pulong, Ginoo. Samtang nagtindog ka, bisag mo buhay gayon, pag-imong personal nga pag-ampo sa Ginoo. Pray mong family.
Uy, mabuo mo nga malipayon diha sa Ginoo. Do not hold back. Do not hold any offense. Pagpasahin na. Itugyan sa Diyos. Nawata, iampog sa Ginoo. Sige, so take your time. Pray. Diyos na labing gamhanan, pinaka tinuon na among anggunon Ginoo nga wala gyud may mahimo kung wala ka o Diyos sa among mga pamilya, sa relasyon, sa among mga panarbaho, negosyo, pagpamuhi, mga pananong, mga pangandoy, mga pag-ampok. Kinimtanan o Diyos, mahimo lamang daw sama sa panganon nga walay ulan. Ang dilid ni mo ni hatagan magkatumanan. Lord, himo ka, kantanan ka ba na ministry? Ikan sa mga bata, patanmo ng mga amtong, mahimong higpit nga masinugtanon, nga kanimo ginawa.
sige mo kang hamon. Among nahimong kaniadto, Lord. Ba't walay kamatay na may tabo sa among kadasig, sa among paglaom, sa among pagtuong, pagsalig, o pagtinumpa, Diyos. Kaya mga miyerni, bisa nakasumpa kami sa imong balaod, and all the judgment, imong kitawat o Ginoong Jesus, ikaw mo'y nag-antos, aron kami maluwas, aron kami nilik mamaninglan, aron nga sa day of reckoning, wala na yung panalinglan, pinamo, Ginoo, kay imong kibalan tanan, ikaw ang ipatay, Ginoo, tungod sa mga pag-antos. So nabangin kami nga tinawan ng among pag-una-una, mabuksan ang among espirituanong pag-amuta, maamli ang among mga kasing-kasing na makakita sa tinukoy na mga panghipo, Ginoo, aron nga magpasinugtaran kami sa mga pagsunod, sa mga pagsimba, o pag-alagan kami mo, Ginoo. Thank you, Jesus, nilipin mo sa limuay. Salamat, Ginoo, nga padayon minimong himuon na managsik, ma-inspire ang mahanam. Use us in any way. Sa bisan nun sa maagi, Lord, na makakonect may nganto sa uban ng mga mensahe, madawat nila, Ginoo. Thank you, Lord. Thank you, kahayo, Ginoo. Kasabisan nun sa paagi, naagihapon ang pagsuporta at mga pag-ampo para sa among mga leader, bisan dili sila perfect. Even sa government, Lord, sa mga senators, sa Congress, sa mga governors, O Lord, mayors, and the councilors, and all the barangay officials, Ginoo. Please, imo ka sila amahan na langit ng magdesisyon o dili sa hanggang hamor o nagsikip, Ginoo. Thank you, Father God. Nasukat karon og unsay among gustos kinabuhi. Mapananghiron kami nimo o among langit ng amahan. O dili mamugos sa among kaugalingon gusto, Ginoo. But let your will be done in the name of Jesus. In the name of Jesus. Thank you for your love, your grace, mercy, and forgiveness. Lord, salamat kayo, Ginoo, sa madaugon among panibahon, sa mga pulong na among kadawat. Salamat sa transformation sa mga kinabuhi. At thank you for our souls to win in the name of Jesus. At thank you, Lord, sa talang mga nag-birthday karong kabulan. Bubuhan mo sila sa kadagaya ang mga panalangin. Salamat, Lord, sa mga wala pa yung mga ministry, tagaan ni mo, Ginoo. Anything na mabuhat na mo para sa imong kaymayakan. O sa mga kulang aming at church, Ginoo. Use us and bless us, Father God, in the name of Jesus. And so we honor you, we magnify your name, we give praises and honor, Father God. Tanang magsimba, magdahil dito, ang kanungganan, ibalik lamang ng imo ang mahal. Sa manan sa imong bugtong anak, kasi Ginoong Jesucristo, among Redeemer, among magluwas,